sabog kagkikan, sabog kausab, pauli. Tanawa! Ulsod-uga ninyo inyong hari! Aduna kami balaod nga nagsugo nga angay siyang patyon. Kay siya nagpakaanak sa Dios. Mga drama pamalandong sa Semana Santa. Ang iyang krus ibabasa ni Jesus! Tanawa, kamahalan! Maglisod siyang daog sa iyang krus! Lakaw! Lakaw pa! Napahumod siya, kamahalan! Bangon! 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 Ang pagbalaan sa Semana Santa. Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Mindanao Network. Mudalit kaninyo nining pinalahi nga sugilanon nga gituyo sa pagpahaom ning adlaw sa pamalandong. Sugilanon nga naguluhan. Naghilak ang mga anghel. Hilo mo! Hilo mo! Ayaw mo dala ko! Hilo mo! Sabtang ko! Kalain ba? Alma, unsa mo tong singgit ako na bate? Ikaw to? O ma, nagdamgo ko. Unsa ba imong gidamgo? Oha. Oha man. Horror nga salita. Maligo na lang ko ma. Kay matrabaho ko karon.
yun ka. Bigot pa kaglawas. Alvin, ang akong gipangayot ni mo. Walay problema. Nakoy na ang kwarta. Palitan na lang ang gusto mong palitan. Thank you. Uy, basta mo nag-inom di mo nga nagsusuka ka diha. Da, tambal ni. Ha? Uy, unsa man ka? Niinom mo sa para pakuha sa bata, no? Jesus na, uy. Sa akong bisit mo, di ako matris, day. Catcher ka, ayo. Paisa ba? Alma, huwag ka mahadlok pa ng imong gibuhat. Gano'n mahadlok man ko. Nadugo pa min eh. Kuan pa, ka na bang patakag kag panguyab? Nga naman ko nanguyab ko. Nangulikta man taong kag mga minyo, uy. Mauna nga mapugos kag pakuhaan ng gimabdos ni mo diha. Ako pa di mo nung mag-pills na lang ka. Nag-pills bitaw ko. Mabdos man lang gihapon ko. Oh, pagamitan na lang panagang ng imong mga uyab. Rod. Pinangga ko ni mo. Kayo. Labaw pa ba si mong asawa? Oo. Napapasa kang asawa. Wala mo tayo lamig akong asawa. Lucyang naman to. Ikaw kay. Wow. Lawas batanon pa kayo. Kilukoy. Hansa man ka. Di na magdagagstorya. Ay, limited na nga itong oras. Dali. Rod. Alma. Alma? Oh, nagsuka ka? Unang sama ka? Mabdos ka? Dili maoy. Napasaran ako sa gutom. Mga naglain na akong tiyan. Oo. Sige lang, mawala ni kun maplasan. Alma, kinsa maging tinuod ni mong uyab-an ng mga lalaki mukuha ni mo din, he? Na, si Tony ra maginang akong uyab magkon. Kanang uban, ako ra nagrespektaran. Hoy, pagtarong diha, oy. Dili maayo sa usa ka babae nga magdubli-dubli kag uyab. Ako pa nimo no, mas bay pag magminyo na lang ka. Ungyo na minyo maoy. Gaan lang gihapon ko ana. Sumagod ko sige buhat ni Almer. Kalit lang nawa. Unsa? Magpakuha ka? Olis. O bani ko, nama ko'y doktor nga kaila. Uy, Alma, dako pa tao nang sa nga magpakuha ko eh. Kinabuhi na nasa imo sa bakan. Da, fetus pa ni uy. Tuldok pa lang ni. Sige na ba, uban na ko pi. Moto kasi ang klinik. Dili. Sa motel rami mag-abot. Unsa? Uy, kakuyaw ana, uy. Unsa o naman lang kung madbleeding ta niya, naapat na sa motel. Dili ko, uy. Mahandig man sa ko sa impyerno anang kalaki ni mo, uy. Hinaunsa man ka, uy. Muram kag dili amin ka. Ano na ba mabdus man sa ka, uy? Lami man. Ay, kinuo ko ni mo, Alma. Ako madikulpaan ni mo. Di lang kumuuban ni mo, uy. Kamu lang. Ayaw lagi kahadlok. Maayang abortionist ng kaila na ako. Basta, di ko musaksi, anak. Kamu lang. Alma. Nagabian man ka. Da.
Nakikpanglaag ako mga amiga, ma. Kailan sa man ka? Nga naman na nalapsan ka? Ha? Uy. Yabag ba ning dugo, eh? Bastos man. May pag-ilis dito eh. Unya, panihapon na. Kaya na luspad kay ka. Alma. Uy, kumusta? Okay na. Wala problema. Ha? Dali naman yung gi-perform. Master ba to? Mura rin mag-uyab ang nanood sa motel. Unya, lain inyong gibuhat dito. Ikaw pa eksapa, uy. Ang importante nga, wala problema. Alma, di ka makarma ng imong gibuhat. Masin bayag masuko na gyud ang Ginoo ana. Ay, sus! Tuom ka nun ka ba, uy? Mas mag-antos ko kung mataw sila. Ay, daghan na gyud ay na sila. Oh, matrabaho man ka. Bangon na diha. Di lang ko matrabaho karon ma. Gidis minuriyaman ko. Ikaw? Uy! Nagpanaw man gud ng dugo sa habol. Ha? Pag-ilis og napkin, oy! Naun sa maling dugo, uy. Ako may planong buntang. Sakit. Lisa, ginis maniriya ko. Sakit niya akong puson. Okay ra gadi ha. Lisa. Tabang. Pagtaro ko naunsa ka. Sabihan na. Naunsa ka. Hala! Ginoo ko ka nagadugo! Nagadugo sa toilet! Tabang. Tabang mo! Tabang! Nang Arlene, nang kumusta na mas Alma? Nagsigig ago sa kasakit. Unya ako sugihapon kaayo ang iyang dugo. Bahura ba kaayo? Kinuo ko. Nang, unsa magina yung iyang sakit? Stage 4 ovarian cancer. Unsa? Naibaw na ba siya sa iyang sakit nang? Naibaw na siya. Mugawason ako dayha kay magpalit kong tambal. Sige lang, ako lang unay bantay ni Alma. Kaluwi ni Alma, uy. Alma, si Lisa ni Al. Lisa. Salamat nga ni Aka. Sakit kayo kong puson. Uy, kabutangas ka sakit. Alma, pangayok pa sa ilo sa ginukutay. Kinahanglan magigsulti ka sa ginukutay. Pangayok pa sa ilo niya sa tanan ni mong sa na buhat. Gaba na rin ako. Gaba na rin sa akong mga. Alma, pila magiging sila nga imong gipakuha. 5 day. Kinuha ko. Abi mo kaduhara ka magpakuha, tay. Alma, uy. Igabaan ako. Igabaan ako, Dino. Bawal na isilots ginoon ako. Alma, kaluoy ni mo.
pa ko sa mga magatambag. Niliutan ni mahitabo na ko. Tinuod ko na yung gisulti nga na may kinabuhi na ang mga fetus. Kasakit! Alma, pangayog pa sa hilo lagi sa Kaluoy sa kong anak, Lisa. Ano gipapauli naman na siya sa doktor nang nagsige pa man na siya pigit sa kasakit. Lisa, wa na'y pain reliever nga makahupay sa kasakit nga iyang gibati karon. Unsa? Miprangka na ang doktor. Nagpaabot na lang si Alma sa iyang oras. Kaluoy sa akong anak. Ngano wa magkumahibaw sa iyang gipangbuhat. Yung magsige na din siyang pagkuha. O karon, nalata na ang iyang taguangkan. Ako man ang siya sige tambag nang pero katawaan naman ko niya. Alma, anak. Ginoo. Kuhaan na lang ko. Dili na lang ko maantos ang kasakit. Ginoo. Ayaw na lang ikakusa ang akong anak. Kuno sa may sagayang nabuhat, pasayloain taon siya. Ginoo. Masahilo ako. Alma. Alma. Sakit na kayo. Alma, anak ko. Alma. Pahilo ba sila? Nagilak sila ba? Nagilak sila. Ang kasakit! Tabang ba? Ang Diyos ang nagbuhat sa tibuok tang lawas. Siya ang nag-umol kanato sa sabakan sa atong inahan. Og dinhi mga higala, natapos kining atong sugilanon nga naguluhan. Naghilak ang mga anghel. Yatagan og kinabuhi ning musunod. Sa papel ni Alma, Jelly Haka. Mama, Teresa Tirol Soria. Liza, Jennifer Dato Minyosa. Og sa papel ni Rod, Jeffrey Gabunada. Kini maong sugilanon gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Priscilla Raganas. Music narrator, Randy Padayaw Soson. Recording editor, Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas, Aldwin Nacorda. Sa ngalan sa RMN, kini si kasamang Randy Padayaw Soson. Ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. Tatak RMN.